Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagtahasangan nga Rose. Recorded by X Thunder Gaming. Next time, wear proper attire. Mas ka pagsalig sa client nimo when you can't even present yourself properly. Sorry, sir. Yatagan ka nimog allowance para sa inyong isulob. Gamita to. Noted, sir. Sorry. Shit. Nakasabaan na sad ko. Oh. Ay. Nakatagak pag ng mga folder. Preset. Buddy, let me help you. Thank you. Here's more. Ako na si Daniel. Ikaw. Rose. Ingon na lang ginas boss sa mga employee niya. Ilabi na kung makakita siya og grabing potential nimo. Mao ba? Gingon na anak sa kunya sa una. Mao din nga suhito kayo kaniya. Yeah. Dinner ta? Sure, sige ba? Rose. Mahal sa tika. Kano sa matay na ito i-public ato relasyon? Taod-taod na sa ta. Rose, naibawid ka nga bawal sa tong trabahoan nga mag-uyab-uyab ang mga empleyado, di ba? Ay, noon sad. Ang importante nga naibaw tong duha ko nun sa ta. I love you. I love you too. Day, gipatawag ka ni boss. Ha? Nga naman ko, no? Wasad ko pa ibaw. Ato alang. Sir? Congratulations. I'm promoting you to be our department manager. Nahibaw na matingali ka sa mga key responsibilities, di ba? Yes, sir. Good. So, unsa man, dawato ni mo ang maong promotion? Of course, sir. Nalipay kay ko. Og thank you for trusting me. Karong Sabado, I will let everyone know nga ikaw na ang bagong department manager. And nasa ko i-announce on the same day. So everyone should be there. Noted, sir. Pwede na kang mubalik sa mong trabaho. Congratulations, Rose. Thank you. Daniel. Everyone, listen up. I want everybody to know nga starting on Monday, Rose will be the new department manager. Why, congratulations, Day! Thank you. And bagoy lang announcement, ang akong unika iha, kaslunon na pudpuhon, with Daniel. Si Daniel. Kasulunan sa anak sa mong boss. Recorded by X Thunder Gaming.
Hayop siya. Hayop siya. Iya kong gibuang. Og ako, ituosad ko. Busit. Busit. Rose! Ablihiyon ako! Magagnaw. Ni anhi pagyot. Gawason ako. Rose, please, pasudlaw na ko. Dili ko. Kung may toyo kay isulti na dayon. Rose, mahal di ka. Pasudlaw na ko. Ang saba. Mahimo ba ayo pamugos? Pasudla lagi ko. Sa suta mag-istorya. Daniel, on saba. Ano ni suot magyud ka? O gisira pagyud di mapultahan. Sige, ako di mo. Daniel, dili ko. Minyuuno na ka. Iba kong giming mo kay. Ganahan ka ini, di ba? Daniel, on saba. Uyi ko. Dili ko. Dili na ko. Dili na ko. Please, ayaw. Dili na ko. Daniel, ayaw. Ayaw. Hayop ka. Nanginaot ko nga. Huwag kayo na isultihan sa nahita mo na to, ha? Kilugos ko ni mo. Rose, mahalan di ka. Sorry. Unsa? Wala dila nagasumbong sa iyang gibuhat nimo. Dili na ko kaya. Dili mo kaya kay mahal ka? O dili mo kaya tungkol kay mahal pagyapon nimo siya? Mahal paghapon ako siya. Pero uno naman taon na siya dayo, uy. Sa may laban ni mo, ana? Sakit kaayo, day. Oh, sakit juga ayon na. Kanang nagtuok ka nga kamo na di ay, pero ang ending sa laing babae na pagkasal. Ano ka sakit? Anak ko sa tumbos. Mao nga kung ako pa ikaw, girl, no? Back out na lang, uy, kay wakilaban. Day. Unsa? Mo resign ka? Oh, sir. Pero nga naman, Personal reasons lang, sir. di gyud ako gusto nga mopahawa ka. Pero kung dili gyud ka magpapugong, wa ko'y mahimo. Thank you, sir. Oh, kumusta naman ka, girl? Minyo na. Og na sa may anak. Wow, may gani ka move on ka, no? Naka-move on ka itong tawahan na? Huway, ay kung ina nga hangtod ka ron, nagkasamok paghihapon siya sa mong unahon niya. Day. Dahil putla na, uy, minyo na ka. Ug bayan na kasad mo. Alfred kaya na para sa imong baan na, kung ipadayo na nimo. Day. Pila nakatuig ang nakalapay. Pero hangtod karon, naapaghihapon siya sa akong kasing-kasing. Kumusta na ka siya? Naguna-una basad ka siya na ako karon. Bakit di magawang limut tangi kong Sa tinuod lang, nakigminyo lang ko sa kumbana karon aron matabunan ang sakit nga ko na feel atong higayon na kang Daniel.
Dili man ko makadawat nga nakahimo siya sa pagbuang nako. Daghan kong mga first experience nga kauban siya. Og hangtod karon, naglisod paghapon kog move on niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Laman itong puso. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Rose nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan hanggang ngayon. Ang kaagi gibahatan na doa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalenlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan na official Facebook page. Hangdut sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.